Dili makaapekto sa unang kaso batok kang kanhi Mandawi City Mayor Jonas Cortez ang desisyon sa Court of Appeals sa pagbasura sa Temporary Restraining Order kon TRO nga gipangayo ni Cortez. Ang korte wala makakita og igong basihan nga magpabilin si Cortez sa iyang pwesto samtang nagpadayon ang kaso. Kahinumduman nga ang Office of the Ombudsman misuspenso kang Cortez sa kasong grave misconduct tungod pag-appoint ni Camilo Basaca isip office in charge sa City Social Welfare Services. Subay ni ini giklaro sa Mandawi City Legal Administrator, Attorney Jamal James Calipayan, nga ang pagbasura sa TRO wala nagpasabot nga pildi na sa kaso si Cortez. Katong denial sa TRO is not a denial of the main case or the dismissal of the main case for our petition for review. Nga atong gipa-review ang desisyon sa Ombudsman. That was just the denial nga karong panahon na dili na fitting nga muhatag ang Court of Appeals og restraining order on the penalty of the Ombudsman. We are taking it as it is, no, nga dili mo grant ang Court of Appeals sa temporary restraining order. Does not mean nga napildi na si Mayor ana nga case. So, naapaggihapoy, it still goes both ways, 50-50 paghihapon, no. Nagkanayon si Calipayan nga na-dismiss rasab ang mga susamang kaso kaniadto tungod walay katungod sa paghukom ang ombudsman niining pag-appoint sa mga individual sa usa ka pwesto sa gobyerno kun dili trabaho kini sa Civil Service Commission. The ombudsman has no jurisdiction to rule over that kind of question because the primary jurisdiction remains and stays with the Civil Service Commission. Same case gyud kay ang mayor ni appoint og taga og OIC sa CSWS nga dili qualified. Unya pero ningon si ombudsman nga di mi kuha na ka-decide na kay dapat ang mo decide kay si Civil Service. Asa naman ang consistency of laws aning panahon na ron. Giklaro sab ni Calipayan nga bisan pa man sa desisyon sa Court of Appeals, padayon gihapon ang kandidatura ni Cortez ug pwede pa siya mudagan karong piniliay sa Mayo, kini base sa desisyon sa Korte Suprema. It's nice to see nga kaysa gilingkuran wa gyud movement, no. It's nice to see nga nag-progress ang kaso. In fact, nalipay mi nadawat mi nato namong order nga gipatubag na ang PICAS. Kami confident with what we have, no, with the facts. And with the legal basis that we have for our appeal nga makakita po ng wisdom ang ato ang mga courts. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.